karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Dili mahimo nga maabdan ta nila ni Hans ug ni Claire nga magpuyo sa usa ka bubong. Okay, sige. Musukot ko nga anak ka ni Lolo Sam. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Kinahanglan dili ka mo biya sa bahay ni Lolo. Ayaw palayo na ako ug sa imong inahan. Nganong naghisgot ka ni Mama? Nakaroon siya ng ason sa bahay ni Marta. Ako siyang gidaha palayo ni Claire. Kaya wa sa maayong kondisyon ang utok ni Claire. Wahal na kaayo. Bisan unsa na mo naan. Pero can't imo siyang asawa. Kinahanglan nga... Nakibuwag na ko ni Claire. Yes. Unsa? O kinahanglang buhaton ko ni. Buhaton akong angin akong buhaton. Gituman ko na ang inyong gusto ni Kuya Hans. Magpakasal ko kang Claire tungkol kay mabdo siya sa akong anak. Pero unsa nita mo? Dili ako ang amahan ng bata. Ayaw na lang iangin ang bata tungod sa imong kasuko kang Claire. Sa tinud-anay lang, ayas. Wa ko masuko kang Claire. Nagpasalamat pa ko niya. Sa iyang pagpaniguro nga makabaton yun mig anak. Kitagan noon ko niya Grasol nga buwagan siya. Pero... Wa mi dugong lang niya, ayas. Pusa, dili na ako anak ang igunitan mong bata. Pero kung gusto nyo ka nga atimanon siya, sige, atimanan siya. Gusto ka. Way labot ang bata sa siyang inahan. O kung maoy, mo ni makapalipay ni mo nga, mo atimanan ang bata. Suportarante ka. Kent... Pero, ayaw kalimot sa atong ipanumpaan, ha? Best friend forever. Oh... Best friend forever? Ug kung magkinahanglan kag tabang, naaramis mama nimo sa ubos, sa ila ng Marta. Ug ayos sa please lang. Ayaw gyud sultihi si Kuya Hans nga naami diha. Dili siya mahibaw. Kay mutago ako kung naa siya. Ikaw ang paningkamot nga makatago. Kay gipangita ka niya. Sige. Diha ka na. Salamat Ginoo. Nga naara sa akong duol si Ayasa. Bayang imong giinom, Hans. Pasagdi ko lo. Ay di man ko makahimo sa pagbaliwa ni mo dong. Kaya nahipaw man yun ka. Ngayayo man ko ni mo sukat pa sa una. Sa pagkamatay sa inyong amahan. Ayaw naghisguti nga among amahan lo. Hans. Unsa man yun makapahumok sa imong kasing-kasing. Aron dawaton mo, nga igsuon mo si Kent. Huwag makapausap sa kong gibati kang Kent lo. Busa pasagdi ko. Pero naring kamot naman ka nga. Mahimong normal ang inyong pagkamanagsuon ni Kent, di ba? Sa diyang kaslunon na mo si Kara. Maayo na ang imong kinagdan niya. Mahimo ba lo? Ayaw na lang pag-apil-apil sa mong panagbangi. Pasagdi na lang ko din hilo. Pauli na sa inyo. Gusto ko mag-inusara karon din sa bahay. Ay nabalak ka na kuha ng imong gibuhat. Ayaw kabalakan ako lo. Okay ra ko. Ay, sige. Ay, may pagkaon kong gibilin sa kusina. Taon na ng unya dito. Si Isa. Ha? Si Isa lang makapahimong normal sa kong kinabuhi lo. Kung makasal ako ni Isa. Hans? Mahal ko si Isa lo. Unsa?
Mahal mo si Ayesa? Ulo, mahal ko sa Isa. Dung Hans, nahibawat ko kung anong mahal mo si Ayesa. Tungod kay siya ang gusto ni Kent. Maunang tinuod, di ba? Mahal mo siya tungod kay gimahal siya sa imong manghod. Dili ka gusto nga malipay si Kent. Mahal ko si Elo. Dili tungod kay mahal siya ni Kent. Siya lang makahulip sa dapit ni Kara. Diri sa kong kasing-kasing. Hans, Dahil ang gibati kong gugma para ni Ayesa. ang pangutana, kung mahal ka ba sa di Ayesa? Kinahanglang parehas ang iyong debate sa sag-usa, Hans. Dili mahimo nga ikaw ang pakaslan ni Ayesa samtang ang iyang kasing-kasing. To at ang Kent. Mayong gabi. Mahal ko sa Ayesa. Ay, nindota, ining dapita katulgan. Oy, wa, gyoy samok. Ayot saon pagkasamok kawa may silingan. May signal ba din, he? Ay wa din he. Tuwa sa ibabaw. Oh, Kisa may tawagan mo, ngason. ay, si Ayesa. Kaya kinalang may baw siya nga. Wa na ko dito sa inyong bahay sa pangpang. Mahibaw na siya, ngason. Ayaw ka bala ka. Pero, maayo gyud ka nga mahibaw siya kung asa ko. Muapas na siya din eh. Wa? Ha? Pinagkasulti na day mo? Oh, Mitubag na ka sa iyang mga tawag. basta nang. Ayaw na lang sa mukha ang imong una-una. Nang Marta, muadto ba ka sa merkado, ugma? Oo. May ipapalit ko nimo. Sige. Ilista lang. Muadto ko sa dakong bay, Ayesa. Lo, sultihi ko kun unsa ni mo ni Hans karon ha. Nagasulti may gabi eh. Unsa man yung gipanagsultihan? Nagduda ba gihapon siya nga ni Asikan sa inyo? Mahal ka niya. Ha? Mauna ang iyang ikumpisal na ko. Mahal ka niya. Mahal ko niya. Tungod kay gusto ko niyang ipuli sa dapit ni Kara. Aron dili na siya mingawan ni Kara. Ay paminaw ko. Wa na labot si Kara sa gibate ni Hans karon para nimo, Ayesa. Unsa lo? Ug misulti siya na ko. Nga, mahimo lang normal ang ilang relasyon ni Kent kung magpakasal ka niya. Unsa? Ay, sige, adto na ko. Ay, nagan ba kong buhaton sa bahay? Nganong kinahanglan magpakasal una ko ni Hans? Una mahimong normal ang ilang relasyon ni Kent. Unsa man sad ko? Nalipay man kong kalit ka naara sa duol na mo ni Baby Roman si Kent. Lahi ra gyud nga akong bation kung naasa akong duol si Kent. Mura kong doon kaubang sundalo. Oh, si Kent sa man kani. Si Kent kani. Ayesa. Sinang Marta ni Nemo. Salamat. Nang, kasi kauban ni mo. Ay, ako rang usa. Ay, may gihatod lang kong gatas og ubang gamit sa bata. Nang, uwa na lang unta ka mo gasto. Gipapalit na ni Ken para ninyong ni Baby Roman. Unsa nang? Sultihi lang ko ha. Kung unsa pa'y kuha ang kay iyan ipapalit na ko.
Okay na ninang. Salamat gud kaayo. Sige, isod na ng akong kinumpra. Kay mo balik na ko sa amo. Usbon ka nang. Salamat gud kaayo ini. Sige. Buotan gud si Kent. Bisan dili niyang anak si Baby Roman, pero iya pagyapong gikastuhan. Si Claire gud ang yapak. Nangason! Nang! Pagagaway. Nangason! Saba. Kung nagkikatabang dinig, biyahan na ka. Mga piset! Daw, lagi ito sa ato na. No! Dili ko mo pa uli. Ani ko din hangtod mo pa uli si Kent. Asawa na ko ni Kent! Gibuwag naman siya ni mo. Dili. Dili makigbuwag. Dili ko makigbuwag ni Kent. Period. Mga matay kun mga matay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata ang paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!